Mupahigayon og active shooter drill ang kagamhanan sa dakbayan sa Talisay sa mga pampublikong eskwelahan. Samtang gilibkas na sa mayor sa lungsod sa Dumanhog ang pagban sa cellphone sud sa mga tunghaan subay sa shooting incident sa usa ka pribadong tunghaan sa Zamboanga City. Ang report ni Femari Dumabo. Human sa laing shooting incident nga nahitabo sud sa eskwelahan nga mikala sa mga kinabuhi sa usa ka pribadong eskwelahan sa Zamboanga City. Subay niini tingwa karon ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas ang pagpahigayon og active shooter drill sa mga pampublikong high school sa syudad. Makig-alayon siya sa Talisay City DepEd Division, PNP, City Disaster o sa PTA. First of all, it's really a cause of concern. Cause for concern everything that's going on as far as kanang masakitan ko isip usa ka parent na mahadlok na noon tan paskwelahon natong mga tagsa ka mga anak. Especially with what happened in Tacloban and now in a private school in Mindanao. But with things that are happening now, I have to talk to the police. Someone told me about kung naay mga earthquake drill, naay mga mga fire drill and all other things. Naman sa mga active shooter drills that we can do. But it's something that I have to talk to the police. But we have to be prepared if ever. Hopefully di mahitabo, but we have to be prepared if that happens. Plano karon ni Konsehal Danny Caballero nga moduso og resolusyon aron ma-institutionalized ang active shooter drill og paghimo og standard mechanism niini. Hinuon nakapaygayon na ang Talisay City LGU og mga pamaagi aron masolusyonan ang mga suliran sa bullying sud sa mga tunghaan ug sa mga komunidad. Lakip niini nakaapod-apod daw usab sa kapin sa usa ka gatos ka mga metal detector alang sa mga public school. Gipahinumduman karon ang mga security guard nga seryosohon ang pagsusi sa mga musud sa eskwelahan ug ang pagpatuman sa hugot nga seguridad. Samsam no iya ginang gipadayon ang kinibitong pagpahugot sa seguridad sa atong mga tinunan kay gani dili gyud sa gusto nga mahitabo ang nahitabo sa ubang lugar, mahitabo sa disatua bisan sa mga bisita ato ginang kuanon ato ginang i-check unya ato ginang for the safety lang sa di sa sila malain no kay ang ato ang seguridad magud sa mga tinunan. We trained all our security guards kaya ang city may nagbayad sa security guards sa tanang eskwelahan sa Talisay na public schools in Talisay. We trained them together with their disaster na mga heads in each school on how to use them. Especially kung asa mulinya ang mga bata, kaya taganan mulinya sila sa mga kadalanan. Sa laing bahin, plano karon ni Dumanhog Mayor Gungun Hika nga mopatawag og special meeting sa kadagkuan sa mga tunghaan. PTA, kapulisan ug uban pa sa ilang lungsod karong Huwebes. Gipaybaw usab sa mayor nga libkason niya ang cellphone ban ug manduan ang mga pulis alang sa pagpaygayon og operasyon batok sa mga dilisensyadong armas. Tigumon usab sa mayor ang mga gun owner aron masiguro nga dili makuha sa ilang mga anak ang ilang mga armas isip kabahin sa pagpahugot sa seguridad sa mga tunghaan. Akong i-lift ang cellphone ban. Kaya ang purpose sa cellphone ban sa mga eskwelahan para ma-concentrate ang mga bata sa ilang pag-eskwela. Pero importante kayo ang communication tungod ani mga dili na gyud nato malilong moral lisod na gyud ang kahimtang sa seguridad sa mga bata sa eskwelahan. Uban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.